ganito. Ngayon ko lang pinapagtanto. Nasa akin talaga, wala na ang iba. Sa'yo lang ako sumasaya, lalo kapag nasilayan ko ang ngiti mo. Laging tulad na nawawala yung kulay ko. Grabe ang ganda, hindi ko na pipikito. Baka pag kumura pa'y bawal ang tingin ko. Sa'yo na talaga. Ay, narado tayo ka dire, Jess. Grabe nito sa kinabuhi ni mga bisyosa ba. Mo lang? Ako pa nimo dahil no. Nilaya na mo biya imong bisyo di ba? So si Carillo, ya gabi ang over pa ka, di, sige kag inom. Ikaw, Berto ba? Ayaw na lang gud na good. Daan pa sa unay, ana nang ginatong ngiga di. Ako, okay ra jud kay nako ngayon ana yang kuan ang ako alang jud no. Ana ra jud ang pagpanigarilyo kay makadaot gina sa Pila na kay edad nimo? Yes. 20. Na. Ba hindi mo edad niya bisyoso ka. Kuto ra ka 21. Berto, tanyo pero kato mo. Kamo ba? Ingani naman ko, eh magbuot man mo eh. Ay, Oh my God. Ako, Jess, wa jud ko nagbuot kay kibaw na ko. Sa gagmay pa ta kita di ang duha ang magduha ako makapamanti jud ko, pero ikaw di ba jud ka makapamanti mo? Okay ra jud kay nako nang anang pamuot imuhang kuan. Karon ba, Wala. amante ba sa gani eh, napay sinuluban nga maguwag gamay pante. Napay Wala. napay sinina, maguwang sa gamay sa bra. Ra. Okay lang ay ang importante lang nga dili siya daw tao. Sana all. Grabe bisyo ha. Ako laki ko pero akong bisyo. Mga lutig ka. Kasi Jessa nimo kay Usa ra man akong bisyo, ikaw ra man. Sana all. Ako dato istorya ay nga si Jessa nga tong gisgutan. Mari mo diri para lang inyo ko yaw-yawan. Ano eh? Oh no. Siksik ayo ka ba? Siksik ayo Siksik ka. ka. Guwapa ka ayo. Sana all. Oh? Way kapalit sa ninyo, galikit lang ka ng papel. Unsa man. Nahurot na mo sa kakaha. Mao ni giingon nga ungo na gyud na sa sigarilyo. Gyud kay ni mangitag paagi jud ba? Makitag paagi aron lang jud matambalan ang iyahang ka. Tol! Eh, Tol! Asa kay kapalit relain nga kanang kuan kanang palitanan tindahan bakulapo ba? Tunahan. Ah, nan. Oh, Ito sa Ila sa kuan ni oh. Ay, Gisa. Sas, kaila ka naman dyan say. Isa ko tayo, wa kaila nin taon ni mo re. Ito panaglabay ng mga sunog ta dire. Ibaw karong El Nino ron. Why dili kaila ni mo dire Jisa? Oh no. Ikay banggitan dire nga bisag kinsa patulan. Menor de edad, saktos edad, sobras edad. Grabe yung pagkasobra sa edad, ang katong 80 70 anyos imong gipatulan unsa naman in taon ay. Ha? Ay ikaw, ha? Napay napay make up mo. Ug ikaw, ug ikaw no? Kung ako pa nimo kung gusto ka nga kung gusto ka nga ganahan ko nimo, ha, usba na imo ang lifestyle. Napay make up nimo pating pagaa. Uh-oh. Puwa pa kay ngabil, aping ha. Ah, grabe, puwa, kilay, hantod jud sa mga mamuha. Slice na, mugawas, puwa. Unsa naman yung taong kaya kana usba na yung taong na kana mga lir-lir sa mong naong bang mga pang pahid-pahid ya. Dapat sinunuban nimo nga. Sus! Oh? Okay naman. Maguwang ras pante gamay, maguwang sa bra. Okay naman. Oh, tanawa, okay ko taon. Taon nimo okay ra. Pero makita na may usos, hapit na makita ang Sa luban ako, okay naman ko sa luban. Oh, sus. Okay lang, good. Sa mga ah. Okay, good taon na hapit na makita yung espiritu. Oh? Oh, sus! Unsa Ah, naman dito taon? ganahan kay magngani ko. Di gyud kung gusto mo kay kung gusto ka ganahan ko nimo, pag-usab. Ah, wala na din ang nang baga ng make up. Lagi sa Rio. Jessa. Oh, kailan lagi way kay dili kailan nimo diri yung lugar ah. Oh, sus. Puti ta kay ka. Oh. Kung pero kung mag-usab ka no, ma kanang dili na yung anay mo kanang pamuhunan nimo kay pakita na nimo unsa na imong hapit na makita nimo ang langob diha. Sana man yung taon eh. Kung gusto ka ganahan ko nimo gyud pag-usab panamit palandaan kanang di na dapat makita diha hasta diri oh. Kita naman yung tanong galakra naman yung taon na dihang buntod duwende. Uh-oh. Oh, mao na diha. Ikaw ha? Unsa naman taong ko pa? Eh? Wa jud ganahan nimong laki kung may ana gyud ka kay ang tanaw. Maganahan ka na ako, mag-usab ko. Oh, maganahan ko nimo. Pero ang tanaw kung hindi ka mag-usab. Nga na, ang tanaw laki nimo, sus, baratukon lang kay ka. Kaptol kay ka silang pananaw. Uh-oh. Ha? Murag ang latos pa pag istorya. Ug di ka pang kape, libre na lang. Wala pamuhunan nimo, murag wa kay kalahian sa pamuhunan sa kanang pamuhunan giti pa. Wala. Usap kung gusto ka na maglaki, makagusto nimo, kung gusto ka makagusto sa kunimo. Oy, nga nila akong siluban pero di sa gumapapigira dayon. Uh-oh. Kung di hubog. Hindi sad, kabalo sa ko, kontrol, kontrado, kontrado sa dako akong staff. Kung mahubog ko. Ah, lagi, mao na to. Kung gusto ay sige kung pag-usap o gusto ka na laki, makagusto nimo og nay gusto, gusto ka nga nay laki magtinarong nimo. Tinanong ka nako. Oh, tinarong amahong, tinamos. Oh, tinarong asin. Tagdaan na ka diay kay palit ko. Bye. Palit ko kuan tol. Ben, tago kulapo kay lami tagay. Ganahan ka atong sariyo. Oo, dugay ra akong ganahan ato niya. Oy, dili di siya ganahan ka ng siksik kaayo niya. Sobrang di ka kanang Kadungo, kadungo magkakasing istorya. Dili siya ganahan ako di ay. Kung ingani nga babay nga patik ay kanang siksi manamit kay na. Unsa di gusto nang sariyo kan simple ra. Simple ra. Simple. Si sariyo ba? Kanang ganahan jud kay. Ay, lakaw na ko eh. Ay, si Sige na, sige si na. sariyo kay kuan ba? Pasanta ito siya oy. 24 hours later. Sa'yo lang ako nagaganto. Ngayon ko lang pinapagtanto. Nasa akin talaga, wala na ang iba. Sa'yo lang ako sumasaya, lalo kapag nasilayan ko ang ngiti mo. Laging tulad na nawawala yung kulay ko. Grabe ang ganda, hindi ko na pipikito. Baka pag umura pa'y bawal na magtingin ko. Sa'yo na talaga namang malalim. Isa lang ang aking mga di ko ay makasama. Sa Malalim sa aking mga Mauna kong ganahan. Nga na nga babae ba, simple ba, dili na puno sa make-up, wala muwa ang naong, ang habil sa make-up, wala nakita-kita ang pusod. Nga no, simple ka di. Pwede na mong gwapaha. Ning samot kag gwapa, bisag simple ra kaayo. Kasi ang ato nga first kita na espiritu nga nag-ana nimo inoon dako-dako na may hinlagi karon sa una mura may puro ra buko-buko nagtalikod sa una na pura pura sige diretso gyud. Iya, Karon karon na. ganahan na kay kanako. Oh, ganahan na kayo oy. Dapat oh ka. Dapat dili ang ato nga sexy kayo. Dili nga ato. Dili ka nang ato diri na nang hapos kita na kay na diha bang langob ni mga bugdo ra ba gyud. Nya. Oh, ana ba simple ra. Eh, sus in town. Iya. Ah. Uy, ayaw pag ana dai oy. In town sis. Ebaw town sis. Ebaw sis. Ebaw ka sis. Mo nang buo. In town sa dili tatalo sis. Oy. Eh, wa to sexy kay ka sis nya wala na koy kanang laki ako sis sa imuha na tanan mo nang maglagot kay kunimo ato yung magsulop kay nga ato kay one ni jud kay kunimo kay oh tanawa ko magpusod-pusod ko dako kay ako ang tami nya imo ato flat kayo nya sexy kay kaday nya ako tanawa dako tiyan nya oh oh wa na koy laki mabilin naa nimo tanan hatan tiguang at sa to 80 anyos didto ning ning nag naggabiga pa ning taon day tungod nimo nangandoy pa yung taong mga pila nimo 80 anyos dig ubon lay mo gahi oh. Animal dai ka bayas dai ka. Oy, wala ka kay bawo, wala ka sulti ini. Ano ka gani? Berto. Ha? Aray, naray. Wala ka sulti ani, ikaw man ani. Oh, ni istorya tabi ta ko ganiya, naglakaw pud ka. Nabuang. Idawat man ako tanan insulto ni mo na ako imo ko pasakit na istorya wala ra na ako gusto kay pila. Iwasan mo to. Palit ko kulapo. Iman kang bayuta ka? Ay, ka naman hinawayan ako, yaman. Karon, tuyog dahil ka, animal ka? Oh. Dawat na ako ang tanan, gipang sakit ng mga istorya. Oh, dapat lang day. Eh siyempre ako tong gipang istorya day para intaw na si Kuya Lucky makuha day kay na naa na tanan nimo nag nag-apas day ay. Ay, Ay, day, day. Ay, day, day, oy. Ikaw pa, ikaw pa, pag mo, day.